Kibalo mo unsay balak? Unsa man ang balak? Kung sa Tagalog po na tula, ina inyong mama o papa, ina ma, kibalo mo mobalak ma? Kana inyong mga lolog lola, mga may kina sila mobalak, labi na katong kusog kay maminaw radyo. Ang sunod na ng balak is tigmo. Kibalo mo unsay tigmo? Paminaw sa kong tigmo. Dili tao, dili hayop, pero naisungay. Martilyo. Ano ang martilyo? Tao din ang martilyo. Hayop din ang martilyo. Naa pa koy laing tigmo. Paminaw pag-ayo ha. Kung kuguson, muhilak. Kung ibutang, muhilom. Gitara. Naa pa gyuy laing tigmo. Kung mubarog, mumubo. Kung mulingkod, mutaas. Yes? Iro. Very good. Baboy sa lasang. Ang tunok, puro lansang. Durian. Mga kanibi, tigmo, tigmo, agukoy, ugma kita mag-asoy. The answer for this one is damgo.